Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kibaw mo kung sa ato rong pista. Ang nahibaw, malangit. Solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, the Assumption of Mary into Heaven. Ikapila maning misteryo. Wag yapon katag-an. So, kaupat nga misteryo sa kasakit. Aw di. Maya di. So, mao na ang mahal nga Birhen lawas og kalag gideklarar sa simbahan nga tuan na sa langit. Usa kini ka modelo natong mga magtutuo nga sa katapusan sa panahon lawas gitag kalag adto sa langit o kaha lawas og kalag kun masipyata adto sa impyerno. Busa uban sa mahal nga Birhen Maria atong padayon nga iampo ang kasulbaran niining pandemic nga mihasi nato karon sa lawasno natong kahimtang nga unta mahunong na ni ug malig-on ang atong pagtuos Ginoo. Niya ato sang iampo dinhi padayon pasalamatan sa natong Ginoo tungod sa mga benefactors, mga donors o mga nagtrabaho sa atong dinhi sa atong simbahan nga nakapa-improve sa atong mga proyekto dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, nga nagpasaka lawas og kalag nganha sa himaya sa langit sa putli nga Birhen Maria inahan sa imong anak, itugot nangamuyo kami nga sa kanunay magdulong kami sa langit ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit. Og nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong pilimadon didto sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw og nagtunog sa bulan. O gikoronahan siyag napulo kaduha ka bituon. Hapit na siya mo anak ug nagtiyabaw siya sa kasakit.
Laing tilimad-on nagpakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay, ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit o gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na manganak aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata o gidala ngadto sa Dios o sa iyang trono. Mikagyo ang babae ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nagandam kaniya og dapit. Og didto atimanon siya sulod sa 1,000 og 2 ka gatos og kanuman ka adlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-inom. Ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang gahom niya ingon nga hari o gipakita na sa Mesiyas ang iyang awtoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios o nagsumbong kanila adlaw o gabi gihinginlan na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsorio. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Ang rayna nagapahiluna sa imong tuo, diha sa bulawan sa offer. Pamati o anak nga babae, ug tan-awa, ipaambong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Gidala sila sulod uban sa kalipay ug kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo. Ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, muabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga ang mga matay, ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag-usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo mao'y una sa tanan. Unya musunod kadtong iya ni Kristo inig-abot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulos nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan ug itugyan niya ang gingharian sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway o gimuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo.
Wala madugay, nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung ako morong pangutan-on, mutuo ba mo nga ang lawas ug kalag ni Maria misakas langit, nagdungan? Tuo mo dili. Unsa may prueba? Inyong lawas, musaka na sa langit, ikamatay ninyo. Musaka dili. Nya, unsa man day kalainan atong lawas ni Maria ug sa atong lawas? Oh, no, na siya. So, posible ba yung dili ni tinuod? Ang tutok mo muna ako. Pero kay kanis Father, no, irihis man siguro ni. Pero tungod kay gipamalandungag maayo sa simbahan bunga sa kaalam nga gihatag sa Espiritu Santo, gideklarar kini nga tinuod. Pero ang pagkatinuod ani dili tungod kay ang atong rason, ang atong human reason makasabot, kung dili ang atong pagtuo mao'y makasabot niini. So dili ta mo gamit og rason, mo gamit tag pagtuo. Mao na siya. Motuo ba mo nga ang Ginoo tuas langit? Motuo ba mo nga si Maria anak sa Ginoo? Tubag sad mo. Motuo ba mo nga si Maria asawa sa Espiritu Santo? Nga ang nagpamabdos niya ang Espiritu Santo? Motuo ba mo nga si Kristo Ginoo? Motuo mo nga si Kristo gianak ni Maria? Niya, karon kay si Kristo tuwa mas langit, ang iyang amahan tuwa mas langit, ang iyang bana tuwa mas langit. Ang mansad og dili kwaon ang lawas o kalag ni Maria nga purti man iyang suora sa Holy Trinity. Ikaduha, mutuo mo nga si Maria virgin gikan sa pagkatao hangtod pagkamatay. Gyapon mo'y klaro.
Pangutan as Maria ini kamatay ninyo, tinuod ba? Musulti man to, di man to makak. Sige, nadeklara mo na siya, no? At virgin siya. Nya, mutuo sad mo nga si Maria wa gyud makasala gikas pagkatao hangtod pagkamatay. Mao na siya. Labaw tanan, mutuo sad mo nga si Maria na martir kuyog ni Kristo tungod sa iyang pagkuyog sa iyang kasakit o kamatayon dito sa krus. Kini mga butanga nga atong gisigihag tuo mao ni ang gibasihan sa mga magtutuo nga nisikat og maayo ang debosyon sa pagsaka ni Maria sa langit sugod pa ni adtong mga siguro mga 1st centuries or 3rd centuries sa atong history sa pagtuo hangtod yun nga gideklarar kini nga dugma pag-abot na sa 1950, November 1, 1950. Si Pope Pius XII maoy nagdeklarar niini nga dugma pasabot kamatuoran sa pagtuo nga dili na gyud mausab. Ngao na siya. Nakaron para unsa man ni ang simbahan mo deklarar gani og dugma do na ginay tumong. Unya unsa may tumong ani? Una, agianan sa grasya. Matag higayon nga mo dawat ta niining maong kamatuoran og magdebosyon ta niining maong kamatuoran mubaha ang grasya padong nato. Ikaduha, modelo sa pagkinabuhi nga magtotoo. Modelo ba? Unsa may atong modelo ni Maria? Nga si Maria nakabuntog sa sala. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang dragon nag-atang na niya kay kanon tong bata niya patyon ang babae. Pero tungod kay ang iyang gihigugma mauman ang iyang magbubuhat nga gideklarar niya diri sa atong gospel kanang iyang Magnificat, di ba ningon siya, ang akong kalag nagdaig sa Ginoong giun sa gito niya pagsulti. Nga sad mo maminaw. Naghimo siya dagkong butang dinhi kanako balaan ang iyang ngalan. Nahinumdom siya sa iyang ubos nga sulugoon. Sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod kaniya nga naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Ana. So sa ato pa si Maria, grabe kay ang iyang gugmas Ginoo. Dot gyus bukog ba? Kamo kumusta man inyong gugmas Ginoo? Dots bukog o kotoblas otok. Kita ra ba kusog kita yun, I love you Lord, I love you Lord, pero di ara gid diri sa otok, wa gid kaabot sa bukog. Di parehang Maria dot gyus bukog ba? Pag ingon gyus Ginoo nga magmabdos ka bisag wa ka hilabtig laki, matuman ang imong pagbuot. Be it done to me according to your word. Kamo inigingos Ginoo, ibaligya ang tanan o gihatag ngadto sa mga kabos. Mayon sa man. Matuman imong pagbuot o ay ayaw sa Lord, ayaw sa. Pag ingos Ginoo nga Maria, ang imong anak ilansang sa cross, gahilak si Maria, matuman ang imong pagbuot. Sulugoon ra ko nimo, matuman ang imong pagbuot. Unsaon pagkasalaan eh? Di ba? Kamo, ingnon mo ron, ang imong anak kanang pinangga kay nimo ilansang sa cross sa inyong silingan. Unsa may imong isulti? Sige, tubang. Tutok lang mga yawan ong dagko eh. Ang yawa ra gyud mo'y masinupakon kay Ginoo. Ang yawa ra gyud mo'y pirming mo go against sa will sa Ginoo. Munakada na to supak, wa na ta musunod sa panig-ingna ni Maria. Mo nang gitagaan tag model, mahimo ra gyud ay nga mosunod tas Ginoo. Nya dayon kini usa ni siya kapag laom. Usa kini kalig-on kay paglaom nga ang ato diayng lawas ug ang atong kalag sa katapusan sa panahon maadto gyud sa langit. Lawas ug kalag. Muna kanang imong lawas kulatahon as imong bana pasagdi lang. Pasagdi lang.
Bisag iya pa ng patyon, pasagdi lang. Nga naman, oy, banhaw rin nas Ginoo, dadon gina ngadto sa langit, lawas og kalag. Bisan pag iya pa ng tagod-taguron, moabot ginas langit, lawas og kalag. Ana, saan to mo? Anong sige na mula mo diyag tutok na ko? Mauna si Kristo, hapit na lang gitagod-tagod iyang lawas, porting samad, gidagmalag maayo, sige lang. Matod pa ni Maria, sige lang. Total, musaka ra maginas langit ng lawasa. Pagsaka nas langit, awa na. Wan na gyud makahikap. Pero suway sokol, suway og dipinsa ang imong lawas. Sulay og dipinsa, daghan kay kagsa mahimo. Og sawayon ka sa imong silingan, bati kag naong, nga imong dipinsahan ang imong naong, nga tinuod ra bang bati? Musamot ka bati, hasta imong kalag. Oh, ako, ingna ko, Pader, bati kag naong. Sige, ingna. Sige na. Uy, ingna dayon. Na Pader, bati kag naong. Ngano day, gwapo day ko. Ay, mga bakakon mong dagko. Ingna, bati kog naong. Inya ingno sa day nako nga musaka ra gid nis langit naw nga. Bati tuod ni pero musaka ra gid nis langit. Nya ikaw masuko ka, tiguwang ka, naw ka, tiguwang. Sige, unsa man? Masuko dili. Oh, maayo. Kana ra bang tiguwang, mora ba nay hapit na musaka sa langit. Ayun suko-suko dia, ino ka, tiguang ka, ikaw, oo, pero hapit na ni mo sa akas langit. Ana, di jud ka kasaan na, no? Pero dipinsahi, dipinsahi imong lawas. Di ba, porting sa nimong mahimo. Muna si Maria, wa mo dipinsa sa iyang lawas, iyang gidipinsahan ang iyang kalag. Di gid siya gusto nga ang iyang kalag mapiksan, bisag gamay na lang yung kaayong sala. Bahala ng lawas o paantoson, bahala ng lawas o patyon, basta naagyod ang pagpaningkamot nga di ko makasala. Mas importante ni Maria ang paglikay sa sala kaysa paglikay sa sakit, kasakit o kamatayon. Kamo, unsa may mas importante ninyo? Nga malikay mo sa sakit, sa kasakit o sa kamatayon o nga malikay sa sala? Hinay man kay mong tingog, bala na mo diya, basta pamalandongin na. Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, binayaw ang lawas ug kalag ngadto sa himaya, si Maria misidlak isip usa ka dakong ilhanan sa way katapusang kaugmaon sa simbahan. Busa malaumon kitang mudangop sa Ginoo uban ni Maria ug moingon kita, Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa simbahan, nga sa kanunay maglantaw siya ngadto sa kabanhawan nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kalibutan, nga ilang ipatunhay ang kalinaw, og likayan ang makalilisang nga gubat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pag-iya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na sila diha ni Kristo, ug magmaya uban kang Maria, ug sa mga santos dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ginoo sa langit ug yuta, itugot ngang among mga pag-ampo mudangat nganha kanimo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, kay amo kining gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kabuuan, alang sa pagdayag pagimaya sa iyang ug alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Tapos na kami o ang halad sa among pag-alagad, mahidangat unta diha kanimo Ginoo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka nganha sa langit ang among mga kasing-kasing nga nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kadunay kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios, nga maoy sinugdanan ug larawan sa paggadangatan sa imong simbahan, ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tao nga nagapanaw pa niining kalibutan. Husto gayod nga ikaw mibuot nga siya nga sa kahibulungang paagi nagpakatao sa imong anak, nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayod makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan. Ug busa uban sa mga anghel nagadayeg kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo,
Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo muwalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, aw panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluluwas nga sakramento Ginoo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nagipasaka sa langit, mahidangat unta kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, ang mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya ni ining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Paliko. Usas mga nindot nga gasa nga dadawat nato karon mao ang pagsaka sa langit. Kitang tanan musaka na tas langit, no? No mamumalipay. Nga ato ra ning ma-maintain ning gasaha kon sama ni Maria maglikay gid ta sa sala, dili kay maglikay lang sa sakit, kasakit o kamatayon. So ato ding iampo ron og pasalamatan sa Ginoo. Karong gabi mag-meeting mi sa pastoral, sa finance o sa atong mga artist dinhi bahin pagdesisyon unsay design sa atong bag-ong lingkuranan. Na naman tayo nadawat nga mga designs gikan sa atong mga artists, mga architects, ato tong desisyonan. Nya iampo mi nga maayo mi og mata aron makadesisyon og tarong. Nya human anag makadesisyon na mi bayran na nasa na siya. Masabot ato nasa na siyang orderon nya mag-pledge na punta. Ang dakong grasyas Ginoo dinhi kay wa gani ta kahuman og himog design na anay ni pledge nako. Father, i-pledge nako daan para sa bangko. Ilang pamilya. Mo ni dako gini grasya ning pamilyahan. Ning pledge na sila daan og 30,000 para kuno sa bangko kay basig maunha niya kuno sila. Nako mura maghalinon kay ning atong baligya dinhi. Wa pa gani maluto gisaara naman. Praise the Lord ani no. O na pasalamatan tong Ginoo nya inaot unta nga mutabang pud mog tampo. Hilom kayo ay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.